Kay naado ko ni mamatay, asin mayatap, asin matsugi. Hello mga bebes! Welcome back to my YouTube channel. Polly once again, inyong bebe boy na baboy. And of course, atong topic today kay mga pamahiin, mga tuo-tuo. Diba, murag uso kay na sa atong mga Pinoy kanang mutuutan kan kitag mga katuuhan here and there nga dili ma-explain wala ta kabalo kung unsa pero ganapan tuo gihapon ta. Diba? Murag chill lang gid ko ani atong topic karon no kay maglingkod ra gid ko diri sa spot diri no diri nga spot maglingkod ra gid ko and of course nakoy colleagues diri nakoy mga colleagues mga pa-kodigo nakoy mga pa-kodigo diri sa unsa akong mga ipang share sa inyo mga pamahiin na apil ako ug ang akong pamilya kay gatuo-tuo. So magdi na natin ipadugayon pa mga bebes no. Ato nang sugdan ang top 10 pamahiin ng mga Pinoy. Alright mga bebes, so magsugod ta sa first pamahiin. Alright, kung kodigo sa pausapan. Alright, first pamahiin, dili mag-nail cutter o gabi. Mo yun siyang pinaka-common nga pamahiin nga murag tanan gyud Pinoy ako yung gakadunggan. Ngano man daw dili mag-nail cutter pag gabi kay naado ko ni mamatay, asin mayatap, asin matsugi. No, so ana, murag laban lang ta sa unsa kay explanation nga na wag mamatay kung mag-nail cutter o gabi pero tuo gihapon ta mga Pinoy, di ba? So laban lang gihapon ta. Pero murag feeling siguro na ako itong unang panahon effective na siya mga mamatay pag gabi. Kaya of course wabe kuryente mga bebes. Murag di pa uso ang mga electricity. So kung mag-nail cutter ka gabi, murag matetano ko siguro ka no nang mamatay ka. Mao na siya, mao na ko explanation. Diba? Mo na akong explanation. Pero, wag yapoy dautan kung mutuota, diba? So, mo na siya atong number 1. Dili mag-nail cutter kung gabi. Alright, so number 2 na atong kuan, na atong pamahiin. Kay nasugdan naman nato ang pag-nail cutter. Atong second pamahiin, kay dili mag-nail cutter og Biyernes. O, diba? Nag-nail cutter na sa murag atong mga kanunuan murag nagi problema sa mga nail cutter ba mag grabe na magino eh. So, hoy bebe. Alright, so dili mag nail cutter og Biyernes bebe. Dili mag nail cutter og Biyernes kay naa daw kunoy motubo sa atong mga kamot. Nga marang push it lang sa akong kamot dira o nga kandilaon naglaban ang kandilaon. Oo, nani mo tubo sa kamot kani murag hapdus kaayo nga sa baka ng murag mapanit-panit magmao din na siyang tuuhan no makatuuhan nila. So muna sa tong second pamahiin or patuo-tuo dili mag-nail cutter og Biyernes. Alright, so ang atong ikatulo nga tuo-tuo kay mag-nail cutter dapat sa Lunes. So kani siya nga tuo-tuo para ni sa mga gisakitag ngipon. Ambot lang gyud kung ano na sad. Pero kung mag-nail cutter daw kag Lunes, dili daw mo sakit imong ngipon. Ambot unsay connection. Pero murag maura gyud na siya gyud ako naibaw-an nga di daw mo sakit imong ngipon. Kay basin new week, new beginning, murag mawala ang sakit-sakit, na ma-wash out, ma-nail cutter, malabay, na siguro ang mga explanation sa itong mga kanunuan. Pero mo to siya atong ikatulo, dili mag-nail cutter. No. Mag-nail cutter dapat sa Lunes aron dili mo sakit ang ngipon. Alright, ang atong ikaupat nga tuo-tuo kay dili daw dapat manilhig o gabi. So para ni sa mga limpyado dira no dili dapat manilhig o gabi ngano man. Malas ang magsilhig sa gabi. So malas daw siya. Ambot nga no, pero malas daw siya. So, malas siya. Ang atil panglima na pamahiin
ay tungkol sa mga salamin. Alright. So, ang mga samin daw, dili siya ibutang at bang sa pultahan. Nga naman, ang ilang eksplenasyon kay pagsulod do kuno sa swerte, tapos naay samin sa atbang, mo gawas diretsyo. Kaya marag portal na siya. Laban sa portal ni Mayor. So kung pagsulod sa swerte, na sa amin niya makita, ang mo gawas gano'n diretsyo siya. So, dapat wala sa atbang sa pultahan ang samin. Diba? Aside sa mahadlok ka, pagsulod ni mo, mahadlok ka, maano mo dagway, yung dagway makita, maglaid sa bisagyot, yung gawas na ang malas. So, since Pinoy man ta, maglaban sa paswerte ay ni Mayor, di yun na ito na ibutang sa atbang sa pultahan ang samin. Alright. Mga bebes, for na to, padayon, eh, gusto mag-hi sa inyo mga bebes. Hi! Say hi! Hi! Hade. Say hade. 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 Frankie. Flying kiss. Uy! Mag-sleep na siya. Good night. Alright. So, ang sunod nga pamahiin sa mga Pinoy kay kaning magkaon, no? Magkaon. So, kung magkaon ta, samot na ni mga batanon, kaning mga bata, so, dapat daw hotdon ang kanon para mahumag-skwela. Ay, laban. Laban sa hotdon ang kanon para mahumag-skwela, oy. Marag panghadlok siguro ni sa atong mga ginikanan pod. Marag mao gyud ni siya akong eksplanasyon. Panghadlok ni siya sa mga ginikanan aron mahurot ang kanon kay magsayang pud baya. Samot na karon nga inflation rate maglaban ta sa pamahalan sa mga bugas. Marag kailangan gyud mahurot ang kanon, di ba? So mo nila mga panghadlok, di ba? Para mahumag-eskwela, hotdon ang kanon. Pero nasa ko yung mga nadunggan nga story nga tinuod gyud pod siya. May mga ginikanan daw nga wala na mag-eskwela. Kaya wala nila gihurot ilang kanon sa una, bada oroy. Hilong diha. Alright, atong next pamahiin or tuo-tuo kay bawal ang resibo sa wallet. So bago lang sinakon siya na-discover no, nga bawal daw ang resibo sa wallet. So kana din ako ma-explain nga no, pero basin murag malihian nga puro lang ka resibo, murag wanay cash mabili. Murag imo nang ipangbayad sa lahat ng bagay. So, muna siyang puro na lang resibo ang bilin sa mga wallet. So, ang atong next, kay dili dapat ma-emptyhan na tong wallet o dili dapat siya mawadaan bisag 25 centavo o pila pa na ka centavo diha basta kinaay kwarta sa imong wallet. So, marag very common na kayo siya sa atong mga Pinoy and gina-practice pa gid siya until now and I don't know why pero yes na lang basta kay para gid masudla tong wallet buhaton gid na tong tanan. Basta gid kay wallet ang pinag-uusapan, marag maminaw kita na gid no. Marag laban na kita sa atong mga pamahiin about wallet dining dapita. So mo na siya. So bisag dili na nimo gamiton ang wallet, kailangan gyapon siya na isulod, 'di ba? Para mas malihian siya nga pirmi na isulod. So mo na siya atong next pamahiin. Dapat dili mahutdan ang wallet. So ang atong next pamahiin nga i-discuss mga bebes kay para sa mga hilig ginaurom, di ba kanang pirmi ga urumon, ako relate gid ko ana no kay murag ingon sila pag urumon daw ka kanang matulog ka nga busog. Unya murag kada adlaw pa siguro ko busog no, murag laban sa akong tiyan nga murag pirmi busog. So mo na siya pirmi ko urumon and so na ako'y nadunggan nga pamahiin or tuo-tuo about sa urom-urom. And, ingon sila, nga kini daw ko nung mga urom-urom, may nana, maiwasan daw na nato sa pamamagitan ng mahiwagang tubig. So, ang mahitabuan ni mga bebes, magbutang daw mong tubig sa inyong uluhan, kada po siguro na itaklob sa mga lihokan, kaya murag basin uromon sad mo, kay nayabo ang tubig sa inyong dagwem, di mo ka ginhawa, maglain sa, basin mo ni mo patay sa inyong tanan. Pero inana, dapat na of course, sealed or closed. Ibutang siya sa inyong uluhan. Tapos wala na, mawala na mga urom gid daw. Siguro, basin ma-wash away mga evil spirits created by the demon. Pero bita, oo, inana daw ang explanation anak niya. So, kailangan daw ko na magbutag water sa atong mga uluhan every time nga matulog ta.
Kaya mo daw na siya ang makapawala or makaprevent sa mga ginatawag natong orom-orom, mga oromeya, nemeneya. So that's it mga bebes. Mura na sila mga pamahiin ng mga tuo-tuo nga atong usually nga ginatuuhan, di ba? So if you follow those things, walay mahitabo, di ba? Murag wala si mawala sa ato kung ato to siyang i-follow, di ba? Basta kay paswertihay, pawalitay, pakwartahay, pakinabuhi ay ato ginang i-follow tanan, di ba? Sa ngalan ng lahat ng yon. Di ba? That's us mga Pinoy. Pero murag of course, kung wala bisag unsaon gini mo nang paswerte diha. Kung wala gyapon hard work, mga pa words of wisdom ta diring dapita, wala gyapon mahitabo. So murag laban lang ta sa pagkapursigido dapat, determinasyon sa kinabuhi, and of course, faith. Mao gina siya ang pinaka-importante, faith. 'Di ba, ang atong pagtuo, pagsalig, 'di ba? Mo gina siya ang pinaka-importante ay atong mga ka-hardworking, mga determinasyon. And that's it mga bebes. Comment down below sa mga pamahiin nga wala na ako na-mention nga inyo gihapong ginatuuhan. And of course, if you guys like the video, don't forget to click like and of course subscribe and hit that notification bell so you'll be notified whenever I have new uploads, as if you guys care. Well, of course, follow me on my social media accounts for Twitter at itspoly8 and for Instagram at itsyoujohn8. Bye-bye!